kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon nasab kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Uño kinasingkasing magadapit kaninyo nga unta nining tungora karon na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas nga magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan na makapaghatod ganato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padin sa mga among gitudlo kaninyo. O kung may mga libro man o basahon nga reference nga gamit, dili kini gihimo para supakon ang Biblia. O nining tungora among mainitong pagpangamusta sa tanang makiigsunan no diri sulod sa PBC compound. Kumusta kaninyo sa mga manahutayon sa pagbarong sa PBC? O usab sa mga chapter president sa nagakalain-lain karon nga mga dapit, kumusta kaninyo? Din adunay inyong giangkon nga radio station para maialagad kining programa. Kumusta sa tanang makiigsunan? Labi na usab diri sa mga kaigsunan no dinhi sa Relbet Radio diri sa Hingog City. Kumusta kaninyo? Labi na sa mga kaigsunan usab diri sa dapit sa Balingasag no. Kumusta kaninyo? O ingon man diri sa dapit sa Claveria, Misamis Oriental. O diri naman sa Villanueva o sa Puerto Cagayan de Oro City. Kumusta sa tanang makaigsunan? O labi na sa dapit sa Bukidnon, diri naman sa Cagayan de Oro City. O sa Taguluan, Misamis Oriental, kumusta kanimo Brad Jer? O nining tungura karon dili nato pagkalimtan, labi na sa tanang makaigsunan atong pagpanglikom para sa pagpahigayon para sa PBCM Palace Reconstruction. O nining tungura karon magpaila pa ang kauban pa ebanghelista o ministro. Kiniusab bang inyong alagad, Ebanghilista Brother Eric Camus. Ug nining tungura magpaila pa ang uban pang mga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Debs Rizaba, nang umusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan, katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulamanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta og maayong pagpatuloy og usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, makikauban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kitang oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBC nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi matag Domingo ug aduna usab kini matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalingog. Sa tanan nga mga miyembro sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig ato kining gitawag og PBCM General Conference. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busa giawhag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa inyong pagsunod dinis Cagayan de Oro City ang atong programa mabati ninyo kami matagadlang Domingo mga kaigsunan dinis sa Sibihan sa RP DXKO Teleradyo Radyo Ronda matagadlang Domingo alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Adunay pagsubli dinis sa matagadlang Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook, makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong Sibihan sa RPN DXKD Radyo Ronda matagadlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook, makita usab sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati dinhi ning maong Sibihan sa Power Radio. Matag-adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan duha ka hugna. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas kagabion ning gitagaan kini kinabuhi. Unang una sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother Debs Rizaba, ingon man ang naghatag usab og kinabuhi nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Live yapon sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan din sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo kami matagadlang Domingo
dinhi sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradio alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook. O gato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matagadlong Domingo dinhi sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion dinhi gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City ang atong programa mabati ninyo kami matagadlong Domingo dinhi sa Sibihan sa DYLA duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook makita usab sa YouTube o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa mga kaigsunan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Matagadlong Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio FM alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon sa matagadlong Domingo mga igalag mga kaigsunan. Ato usab gipangumusta ang ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab dinhi gyapon sa United States of America atong gipangumusta ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsoon, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brad Nick? Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsuon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Premo N Sabang? Ug usab ato pong gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa Manolo Fortich, Bukidnon. Kung nagalantaw ka mo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang ilang mga hulagway. Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Lipa, Batangas branch. Kumusta kanimo chapter president Brother GCB Salazar? Ug usab ato pong gipangumusta si Brother Florentino C. Albarico. Usab siyang kapika siyang kinabuhi si Sister Remedios Albarico nga mo'y nagsuporta dinhi sa DXPR 603 Pagadian City. Magsugod ang atong programa alauna ngadto sa alauna 30 matag adlawng Domingo kita mga kaigsunan. Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa number ni Brad Rooney, mao kini makita ninyo sa screen mga kahigalag mga kaigsunan, 0917-811-8882. Ug usab mga kaigsunan sa mga nagalantaw sa video atong ipakita usab sa screen no, ang atong mga bagong basahon, mao kini ato usab i-display ang uban pa natong mga basahon. So kuha na kamo og copies niini mga kaigsunan, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Ug usab sa dili pa nako ipasa kang Brad Rooney ato usab pangumustahon ang atong higala nga naa dinhi sa Barangay Corrales, Hasan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo higalang Carlito Aquino? Okay, nagsunod usab siya sa atong programa mo sa atong gipangumusta no. Okay. Kumusta kaninyo og alang sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM ug sa mga nagsunod sa programa sa PBCM nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen ang iyang hulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM. O kung ano na may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Chief Minister o Executive Vice President sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. O ninihigayon na mga kaigsunan aron sa paghisgot sa timay, balik ko kamo kag Reverend Charlie. Ang ato karong pagtuon Brad Ronnie, Brad Deber, Brad Eric, ang may tungod sa ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde. Kumusta no? Among gipanghinaot nga sa imong pagpaabot ni ambot tergyon. Pero
sa dili pa nato tubagon ato sang pangamastahon ang katong mga uban pang nabinbin bradiber nga mga nagapangutana kanato ato sang timbayahon sila. Okay, Reb. Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Efren Anino Gohilde nga ato karon paghatagan sa pagtubag. Ikaduha si Boy Ortiga. Ikatulo, Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikaupat, si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ang ikalima, Novyembre 4, Mambaling, Cebu City. Kumusta kaninyo mga higalang nagpatalingog karon no? O bisan tuod nga gipang-alyas ninyo ang inyong mga ngalan o adunay mga relasyon ang mga nagapangutana sa usag-usa. Among gyapong girespetuhan, importante nga among tubagon gid kana pabuta lang tod gay kanang inyong pangutana nausab kana sa hunahuna sa uban kamo lang ang ako o nakapadangat dinhi karon. Og balikan tang atong tema nga ang pagtubag no sa pangutana ni Efren Anino Gohilde part 1 gani. Og sa atong pagtubag dinhi karon nagsud-ong kahigala no sa programa Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. Atong i-display Brad Deber ang iyang mga pangutana gibahin nato sa katulo Brad Deber gyapon. Tinuod atong i-display sa screen no. Mao kini ang pangutana ni higalang Efren Anino Gohilde. Dayon atong isunod ang atong gi-separated na nga iyang mga pangutana, Reb. Mao kini ang atong mabasa dinhi. Unang-una niyang pangutana mao kini, mangutana ko, kaning religion wala bay gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Mo kining una niya, Reb. Ikaduha, og unsa kini Trinity o Trinitarians? Ikatulo niyang pangutana, tulog bautismo, plural name o common noun? So ang atong tugbagon karon higala kining numero 1 nimo nga pangutana nga mangutana ko kani nga religion lugar ang PBCM ay magipasabot wala ba gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Higalang Efren Anino Gohilde, comment man ni diri sa atong programa Bradron sa Sure FM. Busa nanukad ni diri sa Surigao gyud. Tandag City, Surigao. Tandag City, Surigao. Del Sur. Ang among nasabtan tungod kay imong gihuna-huna, tungod kay naami sa Espiritu Santo, gihuna-huna nimo nga pagdugang. Busa among ipamatuod nga wala kami magdugang ug kung pananglitan do na may mga testimony to prove na nga dili di ay ordinaryo ang among magtutudlo pod kay nakita o makita nato nga ang testimony pag pamatuon lang na paghatod sa nagtuo nga aron mabasihan pod sa uban. Labi na nga nagkinapayas pod ang padim nga bag-ong nisubol nga reliyon nga kawatan sa doktrina sa PBCM, sila si Hermenes Macarayo kauban ni Danilo Nakwa no nga ang Espiritu Santo daw kuno kay si Master di pahulay ng kuno ang lawas na man kuno diha sa compound lugar sa PBCM Palace. Pero ang Espiritu Santo kuno gawas nun. O kay gawas nun, naglihok kuno, mura pong tinuod. Og hangtod karon mutuo man ang tawag sa dili nagpadayon ang buluhaton sa Espiritu Santo. Bisan pa ang giila namo nga Espiritu Santo, Divine Master Tomas Dino Senior, wa na may lain giila kumangutan nami asa ang lawas na naghigda diha sa ubos diin diha mi sa una nangalagat. Mo nang among giila nga Espiritu Santo, wa nay lain. Pero ang iyang espiritu gumikan kay gawas noon padayon nga nagtudlo hangtod karon. Mutuo ang tawag sa dili. Ang buti la ipasabot nga nilihok ang espiritu ni Master Ritos Padim ang tinuod dili.
usak na ka bakak igalang April anin ug Hilde maapil kini karon sa atong pagtubag. Ngano? Tungod kay kung maglihok man ang Espiritu Santo sa pagtulon-an rapod niya sa mga katauhan niya. O agig pagpamatuod nini nga matod pa nimo nga wala bay gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo mahitungod lugar ni ini nga relihiyon. Ato sang gikuhaan og testimony nga kung sila pa'y tinuod, kiniunta si Rosa Panya, nasabtan niya nga gitawag siya ni Master Pinagis Balatian, adto unta ni siya dinhi sa Danao, sa Misamis Oriental nga silingang barangay sa San Antonio. Atong pamation ang testimony niya kay gani sa pag-atubang namo, matod pa niya, wala pa gani kuno siya kaon kay adunay dili basta-basta nga iyang gibati sa iyang kaugalingan mura daw gani siya mamatay na. Atong patalingod, siya lang mismo ang mupahayag nini. Ako si Rosa Custodia Panya, anak ni Siria o ni Pedring Custodia. Ang akong nabana si Edgar Panya. Na kami nahimuyo karon sa Panabo City, Davao del Norte. Karaan nga misyonarya sa PBCM. 25 akong edad ni Hawa ko ni puyo na mi og Panabo kay naminyo og taga Panabo si Edgar Panya. Sa pila ka tuig na mong puyo dito. Tinuod man na man among dagan pero karon lang bago nga nasakit ko. Idindiin mi patambal. Ambot na nga gibarang sa doktor. Lain gyud akong ginawa. Nili gyud na nakahuna-huna ko nga muli ko dito sa palasyo. Kay kabalo ko. Itawag na gyud kong master. Tinuod gyud. Kay sa dihang naabot ko dinhi. Maayo naman gyud akong gibati wa naman ko'y kadlok nga maunsa ko. Karon wala pa magay ko'y pamahaw pero maayo gyud akong ginawa man ko nga nagluhod dinhi. Muna kasi master gyud ang buhing Dios. Saksi gyud ko. Saksi gyud ko. Na ako nangandoy na pud ko nga diri na pud ko mobalik og puyo. Kay kabalo ko naa diri ang atong kaluwasan. Grabe ang akong bugno dito. Abi na ko og maputuloy akong kinakabuhi na buhi. Pero tungod kay naa si master sa akong kinabuhi, wala jud ko niya gipasagdan. Kay to sige ko panangpit niya nga master, tabangi in taon ko master. Ayaw jud ko pasagdi master. Master tabangi jud ko nga makaabot ko sa palasyo master. Tuod man wala man jud ko giukawan ni master. Ang akong anak nga si Man, Domingo pa man mi dapat mo biyahe. Ning hagad na nga maunsa pa imong gidugayan. Biyahe nagpalasyo. Unsa may kulang nimo? Kulang akong kwarta dong. O sige punaan ako. Muto nga gipunaan man sa kong anak muto nakabiyahe mig Sabado sa kadlawon. Butuan mi niagi 14 ka oras mura ko mamatay sa kapoy. Pero bait na ko akong sarili nga maabot jud ko sa palasyo. Ud man pagkaugma pa mi sa gabi ni sulod dinhi. Sa nga nakaampo na ko diri nakasulod na ko. Nitulo gid ang akong luha. Ang ilayin ako mapugma na ako ibati. Karon maayo na dito kayo akong paminaw sa akong lawas. Muna nga ako, muli naman gani ko gusto po yung uli o Davao. Pero magtambay pa gani ko din eh. Kay summer man po doon, wala man po yung klase. Naapay makatiman sa among negosyo dito. Muna kasi master yun, ang buhing Diyos ang manluluwas. Basta kay isintro na to siya sa atong kinabuhi. Sa atong una-una o sa atong kasing-kasing. Niligitan niya biyaan. Gabayan kita niya. Mara to, daghan king salamat. Atong nabati nga, wala ni siya sugua, pero nagsaysay lang gid siya ang kaugaling nga, murag di na masabot ang ginawa nga, murag kamatayon daw siya, nagampo lang gid siya nga, master, makaabot lang uta ko sa palasyo. Kaya huna-huna, og unsa man lugar, di, gitawag man kuno siya gyud ni master, gipaagi antong naigibati niya nga di masabtan.
Nahadiin-diin na gani siya manambal. Kay lagi iyang panghidaron sa biya pa siya 25 Yung edad. iyang edad. Nya karon kung idugang ni morong tuiga di dako na lugar. Na tiyaw mo wa na balik-balik pero sa dihang itawag siya pag-abot niya dito nga nagampo daw siya ang iyang gibati nawala gani sa pag testimony lugar niya wala pa gani kuno daw siya ikaon. Atong nakita nga kung kinihigalang Efren Anino Gohilde dili kini pagdugang amo lang po nga gi-probe tud kay nagwali-wali maning mga kawatan sa doktrina sa PBCM kining PADM nga kung si Master naglihok padayon man di ay kay matod pa di kini unta siya muabot ni siya sa Danau dinhi sa Danau sa Misamis Oriental ngano nga man dito. Tinuod na rin usahay ni ka example o kapanaminan sa tanan nga mga membro nga nadala sa PADM kay kung tinuod nga nas Master galihok dia kini untang testimony ni Sister Rosa sa diyang gitawag siya ningon unta si Master nga uli didto og adto sa PADM kay naa ako diha galihok nganong diha man sa PBCM gipapaadto si Sister Rosa nga kamo man ka moy naaron si Master sa inyo sa taga PADM. Mao na karon ang atong angayan hinumduman og dugang pa ingon unta si Master dito kay gipanguluhan ra ba na sa Yawa matod pa ni Aquilino Valencia nga nabaling siya kay siya gud moy atong gikaatubang niya na kanang nagkatakanta sa ibabaw mopuyo na din inspirasyon di ba ni puyo kaloy yawa saan mo naroy ngayawa Dili dapat siya ipaatubang kay dili man makatarungan nung kita nga leader diha nangasayop ang mga opponent nga kanhi membro pero nangabuang naman nakaron kung niabot higalang Efren Anino Gohilde kay matod pa nimo kini ba nga religion wala ba'y gidugang ani wala ba po'y gikuhaan ani ang tubag namo wala. Kung niabot man kita karon sa pagpamatod sa Espiritu Santo, simpre ang mga sakop sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman diya kang Master nga kami lugar ang nasakop. Simpre kami na ang morebel. Kay sa Biblia aduna may pagpapahingpit sa pagtuo ug adunay pagbadlong sa pagtuo nga dili pa mao lugar kinahanglan mabadlong, matultulan. Ayon ang puriba, Brad Eric, sumala sa nakasulat sa Biblia. Dinhi Reverend atong pagabasahon dinhi sa Tito Kapitulo 1 versikulo 13. Tinuod kining pagpamatuura. Busa badlunga sila sa mapig-iton gayud aron magamaayo sila diha sa pagtuo. Mga man lamong tigpaminaw mga kaigsunan labi na kanimo nga nagapangutan na Efren Anino Gohilde. Ningon ka, kini nga reliyon na ba'y gidugang o ba po'y kulangan? Wala. Sa pag-ingon namo nga kung dili pa mahusto atong pagtulunan kung naata sa hingpit na pagtulunan, mauni ang buhaton sa katawan sa Dios nga gi-highlight na to. Busa badlunga sila sa mapig-uton gayon aron maayo sila diya sa pagtuo. Tinuod kining pagpamatura. Usa nabasa sa Biblia ngano man tungod kay gibilin ni Apostol Pablo ang mga sinulat niya usa sa mga sinulat nga kung magwali man og Kristo higalang Efren Anino Gohilde nakapakadaghan lain-lain og ngalan sa maong pagtulunan pero Kristo ang gidala unya og dili Kristo pananglitan tag makibuloy PBMA si Ruben Iclio mao man daw pod si Kristo. Si Jesus Christ at saka si Divine Master isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master isa lang yun. Mao pod na si kibuloy di Kristo lang gyapon. I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatiin niya na ako ang may-ari ng kaluluwa nyo?
Ako may-ari ng sanlibutan ngayon. Ako may-ari ng sanlibutan ngayon. Magdidebate ako sa inyong mga hunghang kayo. Sino kayo? Sa PBCM, Espiritu Santo. Pero si Apostol Pablo, kung inyong naon nga nagsamad mi sa balatian, dili kay si Apostol Pablo mo ay nagsulti nga adunay magwali kang Kristo pinaagi sa pagpalabaw-labaw. Pero duna nga anaa pod sa maayong kabubuton. Ay nang puriba, Brother. Ni ato pagkabasahon, Reb, dinhi sa Pilipos, Kapitulo 1, versikulo 15. Ingon niini ang nakapahayag, sapagkat tinuod, hinuon, adunay magawali kang Kristo. Gumikan sa kasina ug sa pagpalabaw-labaw. Apan ang uban, gumikan sa maayong kabubuton. Oh. Nakita nato nga doon na daw magawali kang Kristo gumikan sa kasina ug sa pagpalabaw-labaw. Apan ang uban gumikan sa maayong kabubuton. Pag mag-ingog palabaw-labaw, ibisag unsa lang ang ilang batong testimonyo. Pero pag ingon, apan ang uban gumikan sa maayong kabubuton, nagwali sila kang Kristo pero naa sa maayong kabubuton. Nga naman, tungod kay ang sinulat ni Apostol Pablo, gibilin kana ni Kristo para mupunta kita sa Espiritu Santo. Pero ang nasayod niya na, kadtulang naa sa kamaturan. Busa sila gisugo nga tinuod kining pagpamatura. Sa atong nabasa kaganina sa unan sa Tito 1:13, badlunga sila sa mapig-uton gayon aron magamaayo sila sa ilang pagtuo. Mao lugar na nakaron. Ang gibilin ni Apostol Pablo nga sinulat, pero kana gikan sa atong Ginoong Kristo nga mupunta gyud kita sa Espiritu Santo. Igalang ipren aninyo guhildi, busa dili kini pagdugang. Ayan ang priba, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Ani ang priba, Reverend, basahon ako sa Biblia nga kining mga sinulat ni Pablo ang nagsugo nini mao ang Ginoo. Basahon ako sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 37, hingon nini sa nakasulat nga atong mabasa. Kung adunay maghuna-huna nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, matud pa ni Pablo, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo mo'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. Ug atong susihon kay nangingon man si Pablo, Reverend, Brad Eric, Brad Ever nga ang iyang sinulat gikan sa Ginoo. Kinsa ning Ginoo ang gipasabot ni Pablo nga nagsugo kaniya para nga makasulat siya. Mao nga tong Ginoong Hesukristo kang pruiba dinhi sa Juan Kapitulo 13 versikulo 13 ang akong pagbasa. Gingon, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo og husto kamo kay mauman kana ako. Basta matinaw Reverend sa Biblia nga atong gisusi nga kining mga gisulat ni Pablo. Siya nagpahayag nga kinahanglan dunay pagbadlong sa mapig-uton para maayo ang pagtuo. Unya sa iyang gipahayag po sa Pilipos 1:15 nga din madisgawas kita niya na kay ang gisgutan nga nagawalis ngalan ni Kristo pinagpalabaw-labaw wala man kanato kana kay wa naman ta magwali sa dapit na sa atong Ginoong Hesukristo. Unya gingon ni Apostol Pablo sa tumoy niya na Brethren nga doon na po'y nagawali noon nga gumikan sa maayong kabubuton. Nganong ang pagwali na mo igalang ipren anino gildi na sa mayong kabubuton nagwali og Hesukristo. Sa unsang paagi nga nawali na mo si Hesukristo. Giwali na mo nga si Apostol Pablo gisugo ni Kristo nga kanang iyang sulat ilhon nga sugo na sa Ginoo. Na karon ayon bang usa ka sugo sa Ginoo nga si Kristo nga nagpapasulat ni Apostol Pablo nga modangat kita sa Espiritu Santo, Brad Ronnie, nga wala kini nagpasabot nga gidugangan nato ang Biblia. Wa pud ta mo kulang. Kay og gikulang wa nay nabasa. Og gidugangan walay mabasa sa Biblia nga mao gina siya intact ba kay kanang dugang wala sa Biblia na taman ra niya na ibutang ta 20 kasinulat ba, Brad Ron. Nga imong gidugangan ika-21 20 ra man na. Nya taliwala nga 20 ra na. Unya imong gikulangan nahimo ng 19. Ni kulang kanya na o ni dugang. Pero sa pagingon nato nga nagwalita sa maayong kabubuton pinagi sa kang Kristo wala kita sa pagpalabaw-labaw kaya nga atong pagwali sa kang Kristo
gisubay nato nga si Apostol Pablo gisugo ni Kristo nga Ginoo nga ilhon kanang iyang sinulat, nga kung ilhon ang sinulat niya nga atong gamiton sa pagpahinumdom o pagbadlog sa mga kaigsunan nga wala pa sa matuod nga pagtuo, dili kini nga gidaot nato ang ilang kaugayon, pagluwas kini kanila. Hain ang sugo ron nga sinulat ni Apostol Pablo nga gisugo siya ni Kristo para papunta sa Espiritu Santo. Yari ba rin, basahon ako ang mga sinulat ni Apostol nga si Pablo nga may sugo nga ang tao mudangat gyud sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Unsay bala ang rason, basahon ako. Kining Biblia nga maayong balita, Biblia Catholic Edition, ari ko mabasa sa sulat ni Apostol nga si Pablo, pero si Kristo mo nagsugo dinhi, kinabasa ta naman nga ang nagsugo niya mo si Ginoong Hesukristo. Ari ko mabasa sa 1 Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 inyong patalinghugan gingon. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Timan-an ta mga higalag mga kaigsunan nga si Pablo nagisgot nga doon na sila giwaling ang pulong sa Dios. Naa daw na nila kagihatag man ang bugay hatag na daw nila ilang giwali, pero gi-explicar niya nga dili pa kini mao ang kahingpitan ug kini mawala kun moabot ang hingpit. Na atong susihon sa sugo ni Ginoong Hesus ngadto kang Pablo may tungod sa pagwali sang pulong sang Dios nga dili hingpit ug kini mawala ining abot sa kahingpitan, asa ba gipahinungod kining pagwali sang pulong sang Dios nga dili hingpit ug kini mawala? Si Pablo gyapon atong pahayag nga gisugo sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpasulat. Oh, kini gyapon riberen nga Biblia. Ang Biblia Maayong Balita, Biblia Catholic Edition. Ari ko mobasa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, sa pagsusi nato hain gipahinungod ang pagwali sang pulong sang Dios nga dili hingpit ug kini mawala. Ug unsa kanang pulong sa Dios nga ilang giwali nga dili pa mao ang hingpit ug kini mawala. Diya basahon ako. 10:17 sa Roma sa Biblia gyapon nga Catholic Edition hiligaynon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali pero dili hingpit ug mawala, nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa matinaw nga ang pahayag ni Pablo nagdala kini diha sa kahingpitan sa pagpangalagad na sa dapit sa Espiritu Santo higalang Efren Anino Gohilde. Tungod sa rason nga nisulti si Pablo sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo nga ang ila dayang buluhaton sa pagwalis mayong balita pinagi kang Kristo mawala kay dili pa mao ang kahingpitan. Oh, di sa ato pa walay question sa ilang panahon. Kay ila man tong pagwali kang Kristo. Pero gipasidaan nga mawala pa dayto kung awaton mo nang giingon nga nagpalabaw-labaw na higalang Efren Anino Gohilde. Busa pagdugang ba? Dili. Pagkulang ba namo sa pagpasabot? Dili. Tama lang yun kay nakasulat sa Biblia. Na karon, kung mawala pa ang wali nga Hesukristo, nganong dili pwede nga ang gitawag og wali nga Jehova mao'y mugawas nga mao'y tinuod kung mawala pa man ang wali nga Hesukristo, Brad Deber? Ato pagabasahon Reb sa Jeremias 31 bersikulo 34 ingon ini ang nakapahayag, og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tag sa katawo sing isig katawo ug ang tagsa-tag sa katawo sing igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Busa klaro kayo nga kung mawala pa man ang wali nga Hesukristo sa gibasa ni Bradrone, dili usab ang mupuli ang Jehova kay dili naman itudlo. Nag-una kini higalang Efren Anino Gohilde sa kapanahon o gipasidaan na sa tagna nga dili na kini mawali aduna day pagkat-op di na kini itudlo. Mao nga sa pagkat-op sa panahon Jehova niabot ang panahon kang Kristo. Pag-abot sa panahon kang Kristo kay dili pa maday tumaong kahingpitan. Gipasidaan nila mawala pa kadto. Pero ang nagsulat si Apostol Pablo kay ang nagsugo si Hesukristo nga Ginoo nila, kinahanglan ilhon daw ning sinulat nga sugo na sa Ginoo. Ang mga ministro sa PBC wala ba mag-ila? Nag-ila hinungdan gani nga nakadangat diya sa Espiritu Santo.
Muna nga Espiritu Santo gyud ang mulutaw niya na kung dili naman ang wali nga Hiyuba. Nagipiho ba gyud sa atong Ginoong Kristo, Brad Eric, nga ang mupuli sa atong Ginoong Kristo kay pag-cut off sa panahon kang Hiyuba nga pagwali o pagtulo sa ngalang Hiyuba, ang nipuli si Kristo man. Kung walaon ang wali nga Kristo, Brad Eric, gipiho ba sa atong Ginoong Kristo nga ang mupuli niya mao gyud ang Espiritu Santo, Brad Eric? Gipiho gigana Reverend nga ang mupuli gyud sa atong Ginoong Hesukristo mao gigana ang Espiritu Santo dinhi atong pagabasahon sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Nausab kita niya na ang pulong sa Dios nga Biblia. Imo usab, Bradon? Aduna usab, Reverend, kita. Dapat mo, Brad Deber? Oo, itom lang ang cover. Okay. Dinhi atong pagabasahon sa Juan 14:26. Apan kun makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako. Bisag di lang tataman rib. Diklaro. Mismo ang atong Ginoong Kristo gitawag nga ang Espiritu Santo magdadasig. Niini nga Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Nga mao ang Espiritu Santo, mao daw igapadala na sa Amahan. Nga ang Amahan sa pagpadala niya sa Espiritu Santo, puli kanako ingon ni Kristo. Di pagdugang ba galang Efren Anino Guhilde ang among gibuhat? Dili pagdugang. Pagkulang ba? Dili pagkulang kay kung gikulangan, dili na ninamo mabasa. O niya nga nung kami may nakabasa o nagpamatod, o siyempre, kay sakop man sa tag-iya sa katumanan o sa panimalay pa, ang nasayod sa panimalay, ang tag-iya sa balay, sakop man mi sa tag-iya sa panimalay, nasayod mi sa balay, sulod sa panimalay. Busa nasayod mi sa pagtulunan o relihiyon nga pibisim nga ang among gibot higalang Efren Anino Guhilde nga matod pa nimo kinibang relihiyon ninyo, kinibay pagdugang o pagkulang, wala. Among gipadayag ang tinuod para mahusto ang sistema sa atong baruganan o pagto para maangkon ang kaluwasan. Busa ko ng Espiritu Santo mao man ang puli, siyempre gitagna sa Biblia nga sa bulaton namo may mga taong gitagna di lang gibutang ang ngalan diha. Kay di man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan, buluhaton lamang sa pagwalay sa Espiritu Santo nga kini among gipadayag. Ayon ang prueba ni ini Brad Deber nga pagwali na sa Espiritu Santo ang atong gibuhat o nakatagna na kana. Niya ato pagabasahon ang tagna red dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon ini ang nakapahayag og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Higalang Efren Anino Guhilde, pagdugang ba? Dili. Napamatud-an nato kung mawala ang wali nga Hiyuba, ang dipuli Hesukristo, o kay gitagna man nga mawala pa ang wali nga Hesukristo, ang mupuli ang Espiritu Santo. May mga tao dayon nga magwali sa Espiritu Santo. Natuman sa mga ministro sa PBCM. O Reverend, ang katumanan ini mga tao nga gitagna nga magawali sa dapit sa Espiritu Santo, kita may nag-claim ni ini. Dili sabton nga kung i-claim na ang tagna, kanay pagdugang. Kana. Sa mga lugar sa iyang pagdahom, Reverend, nga basi nagdugang ta, kaya nga nung mo-question siya, naba din na inyong pangalan. Siyempre, di mabasa ang pangalan kay tagna kini. Og dili abilidad sa Biblia sa tudlo sa magtutudlo nga kung magtagna ibutang ang pangalan. Ang susiyon nato gitagna ni Pedro nga dunay mga tawo nga magawalis maayong balita pinagi na sa Espiritu Santo, question kisay katumanan o may lain nag-claim mao ang pagtulunan sa PBCM. Busa wala ta sa gisgutan sa Pilipos 1:15 nga nagwali kang Kristo sa pagpalabaw-labaw. Mao na ang matuod higalang Efren Anino Guhilde. Og sa pagwali nato sa mayong balita sa Espiritu Santo, mao kini ang ilhanan na sa atong kaluwasan. Buti pa sabot timbre. Makita og madungog na gani nato mabati ang wali nga Espiritu Santo
mao na kini ang timbre ninyo sa kaluwasan. Mao na ang gisgutan sa Biblia. Hayan kini mabasa, Brother, sa Biblia. Niatong pagabasahon rin sa Efeso, Kapitulo 1, versikulo 13. Ingon ini ang nakapahayag, pinaagi kaniya, kamusab, sa pagkadungog ninyo, sa matuod nga pulong sa maayong balita, mahitungod sa pagluwas kaninyo, ug sa nanagpanuon na kamo kaniya, gitimbrihan kamo, nga ang gitimbre, mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Oh, di may tungod gini sa pagluwas. Giingon bitaw, gi-highlight, read, pinagi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matod nga pulong sa ming balita mahitod sa pagluwas kaninyo. Di na ay magwali sa ming balita. Og sana nagpanuon na kamo kaniya ni atong nagwali sa ming balita. Gitimrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo kisay nagsaad. Ang atong Ginoong Hesukristo busa unya mangutana mo dili po na pagdugang pagpahayag lang. Unsa man day na kanang padim nga sila si Hermoines Makayog, si Danilo Nakwa. Dili ba na pagdugang o pagdugang sa pagpasalaag kay ang dili nagkapasalaag kiniman ila lang giawat ba ang wali nga Espiritu Santo arong ignog sila'y matuod pero prueba nga nangawat sila nga diri gina sila gikan mosami pa man gani ang baba ni makaretud kay diri gid siya gikan masangpitan niya instead nga mo diretso siya glitok nga sila kunoy katumanan sa pagpanimri sa wali nga Espiritu Santo sa PEDM nga among gingog padim shortcut ba PED di pad na M kung tagsa-tagsa nimo di PEDM na musami ang baba nga makalitok og PBCM pagpamatod nga diri ginagikan nangawat lang sa doktrina sakit man palandungon pero mo na ang tinuod nya atong pamation. Kami mga panghinaot ngayon nasabtan ang makamaturan nga among ginapadangat diha kaninyo og inyong timbang-timbangon aron si ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop na sa pagtulon ang PBC, sa PEDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat nga magpasakop na sa pagtulon ang PBC, sa PEDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan para katimbrihan kita sa timbre sa Espiritu Santo. Sami ang iyang pagpamulong Reverend. Sami kay og sa uyab pa brethren. Di ginya kalimtan ang iyang uyab ba kay ni Agiman sa ini kasiplat niya sa matay uban gini bisag asaan ang bayana. Kambyada diretso rib. Oh, kambyada. Mo na klaro. Igon sa nimo ni Brother Eric kini si Hermenes Macarayo? Lang sa nagpaminaw no, sa naglantaw kini si Macarayo, ako ni siyang igaga first cousin anak ko ni siya sa kwan. Nya, naba na siya sa pagsultiros ka maturan Brother Eric sa imong sabtan? Wala na. Di ay. Klaro. Mo ni klaro Reverend nga pagdugang nini lang gihimo kay human nga dinhi nagbadog sa katumanan sa PBCM ni biya man idugang sa pagpamatuod nga dili na sa PBCM unang haom mga atong pagingon nining punduka nga kawatan sa doktrina sa PBCM. Na og matopan niya na nagkalapait na. Kalapait na. No. Nakaron pagpamatuod yun nga kung ang PBCM higalang Efren Aninio Gilde natuman ang tagna sa Espiritu Santo. Mao nga nag-ingon sa gibasa nato ganyan sa Tito 1:13 tinuod kining pagpamatura badlunga sila sa mapig-uton gyud aron magamayo sila diya sa pagtuo. O mo na? Nakaron malipat unya tanining padim kay magpatuo man pod pero niya higalang Efren Aninio Gilde kano sa agyod natuman ang paglutaw na sa pagpanimbre sa wali sa Espiritu Santo ang katumanan si Master diri sa PBCM migula sa 1967 og sa nadugay na nga nabuo na nga naanay mga magwali gipanguluhan ang mga magwali nga ako mo'y nangulo niya na og ang magpamatuod niya na nga ang timbre sa Espiritu Santo diri gyud sa PBCM busa gani ilang gikawat pero mo na gingon nga matod pa nila nasaks pan ra gyapon kay nakalitok mag PBC dali di kambyada matod pa ni Eric nga PEDM din nya atong patalingugan si Macarayo ingon bas Macarayo kinsa man na sila nga atong pamation si kinsa man na silang tagaan na mog pagtagan
Si kinsa man sila nga tagaan na mong pagtagan. Asay kinsa na sila nga atong pamation nga ikaw man ni nagsulti nya di na nimo pamation. Niya, kay kabulyasuhan man ni atong pamation. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya ug mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister. Ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM ang Executive Vice President mao na ang giwali nato regular mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Oo. Namakak ba mi higalang Efren Aninog Hilde? Wala, dili po ni pagdugang, pagpriba kini, pagprove nga dinhi sila gikan. Nilitukod siyang PBCM, nagsugod ang pagwali sa pagtimbre sa Espiritu Santo 1967. Nya, adto lang atong Disyembre sa milabayng tuig 2023 man nila giristro. 2023 na rehistro. Unya na-approve sa SIC nining 2024 sa Marso 6. So, Unya nikalit lang kamaturan, may katumanan. Ang atong paningkamutan tungod kay luyo sa kabag-o pa ni Ana Bradani sa atong pagtulunan nga narehistro sa Securities and Exchange Commission Marso 6. Marso 6. Oo. Muna klaro nga pagpangilad o pagpanglingla kay human nga sila nagpamatuod sa una kining presidente Spadim nga si Hermenes Macarayo nagsugod ay 1967 kapamatik na sa maing balita pinagi sa Espiritu Santo utrohon di ay. Unya pag utro diha na Spadim. Amo na klarong pagdungag ug dungag man moy pangitaon. May tog bulkan Brother Ronnie kay na may bulkan nga buhi sigilag kabuto. Natagna man eh. Pabuthon na to ang nibuto na nga tagna nga natuman na. Natanawa dugang payag nga inigpamatuon nila kada lihok di maabtag buwan lagi o mabuwanan basta makalitok yun og PBCM kay mao ginaandan niya mulitok na pod si Macarayo og PBCM taliwala sa iyang pagka-PEDM. Gipangumusta din namo si Brother Saldi Janal nga nagkaatubang gid harap-harapan kaganiha dito dapit sa PBCM Village, dito dapit sa PBCM Village. Gawas niya na ang iyang partner nga kauban sila nagtukod kay ang utok ani mao si Danilo Nakwa. Gigamit niyang kasangkapan kay di man mo'y maayo si Dani Nakwa sa Biblia kay maayo pa siya magdalag tima. Daan pa man na sa una sa PBCM. Tungod kay naman sila interest, nagbuhat sila og ilang pundok nga dili na PBCM. Niya, baba na pod ni Danilo Nakwa musami gyapon ang baba koreksyonan gani siya ni Macarayo niya atong patalingugan. Og ang pagbuhat og mga galimiton diha sa mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay. Og ang kining mga sakop sa PBCM sa PEDM. PEDM. Og ang kining mga sakop sa PBCM sa PEDM. PEDM. Higala di ni pagdugang. Kung amo manggi apply karon nga padungog para makabantay mo nga kung kami katumanan dili dito matuman kay nag-ingon na god kini nga mga membro sa PBCM. Ingon dis man kay PEDM. Da. Pruiba gina rib nga dinhigi sila gikan sa PBCM. Mo na. Mo may naandan good nasami. Nagkalapait lagi ang baba na karon. Matod pa ni Macarayo sa butan pa na makak naman ron kanang bakak sa 844 mamakaka sa Juan. Ang amahan ana yawa man o kita di ta punuan sa yawa di anak ta sa yawa bakakon man kayo ugwa pa mamakak asa man ang kahingpitan Macarayo sa PEDM
Sa pagkakarumingin kag kay imo ganing gihagit nga makasulod na unta mo sa dili pa ikatulong gubat asa sa PBCM. Hapit na ng butig PEDM di ay. Nakita mo na, magwali man lang tagmabulyaso ay na lang, oy. Ha? Na ang mga tao nga ay kalibutan o di gyud magsunod sa among programa, makaingog yun. Lami gyud ni ilang wali pero kita giluod. Nga naman, bisag ato ng wali, nga nung maunay tagluod, di taludon basta kita'y mawali, pero sila, kinawat mo guna, kita'y unayon pagpasabot kay luwason na tas PEDM, pabuyag man mo. Kami mga panghinaot, ngayon yung nasabtan ang makamaturan nga among ginapadangat diya kaninyo, ginyong timbang-timbangon, aron si ingon ni anak, makahukom ka mo, nga magpasakop na sa pagtulon ang PBC, sa PEDM, sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat. Bantayanan man kay kidala mong gyapon ilang ngalan sa magtutudlo reverend niya, mo na atong pagsusi nga di man gud pwede nga ang katawhan ni Master duhay pangalan PEDM ug PBCM. Susihon gyud unsa ba gyud ang pagtulunan nga gitukod sa magtutudlo? Mao nang gitawag natog NPDM. Nganong na NPDM na pulos pangawat awat-awat Danilo Macarayo. Nakaron. Pinagi nini si Hermenes Macarayo nagpamatuod gyud nga kung dawaton nimo ang wali nga Espiritu Santo nga ania na sa PBCM, ang pagdawat nimo mo na ni ang kahingpitan na paday mahingpit dito pa sa ila hingpiton. Na unsa man tinuod og bakak. Kay kung moingon ka nga bakak niagi kagayawa sa pagka-PBCM nimo. Diha na ka nahimong tinuod sa pagka-PEDM nimo. Pero ang tinuod, ang PBCM mo may tinuod kay og mo payawa. Di nga mang imo manggikuha ning waliha nga imong gibalhin lang diha. Kana. Gibalhin lang nimo sa laing sakyanan ba? Dili gini pagkaon pa ni. Dili gini pwede niyang gamiton reverend. Kung kining waliha bakak mo ni, ayo i-apply diha. Kay bakak diri, ibalhin nimo bakak ra gyapon. Ang bakak diha pag nag-ingon siya nga ang PED mo'y kahingpitan. Kaya ang tinuod diha, ang imong gisulti mao nga ang PBCM pag modawat ng tao mao na ni ang kahingpitan nila. Nya imong baba gyapon ang musulti nini dili na kami. Imo mang giingon nga basig na saipan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunongon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diya karon ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mao na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mao na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Sirado na ang sakyanan. Gisirad-an yun nga ang hingpit nga pagpangalagad, hingpit nga pagdawat, na sa pagpangalagad sa PBCM. Na, PEDM dito. Unsa man ni makaragibungaw ka ani? O na nga. Bisan tunog nagyon anami, pero bukas gyapon ang ganghaan. Kung dili man destinasyon ninyo sa kalaglagan, bukas pa kay wa pa man ang adlaw sa paghukom. Pero kung moingon mo nga, ipatak-op ninyo ang among baba nga di mo isigutan, no? Nga naman, tungod kay gusto namo nga dili masalag ang mga tao nga mokapyot diya sa balay sa lawa-lawa nga dili ligon kun dili dinhi sa pagtulod ang PBCM kay mao ni ang tag-iya ang PBCM sa wali nga Espiritu Santo. Gani niya ingon man mo nga si Master padan naglihok diya sa PADM. Ang pangutana, gibungaw na bas Master hinoon nga naa mo kay og moingon ko nga gibungaw des Master nganong si Master namilin man og ebanghelyo nga ang ilon og pamation nga wali ang wali las PBCM na pamanday mo. O sa gibuangan mo ni Master? Mao man na kinsa ka ng mastera na ninyo? Basig kauban sa manahiay, master cutter, expert ba? Gikat ninyo ang wali sa PBCM para maanha ninyo. Nakaron atong pamation si Master nga tinuod gyud nga Master nga nagminsay nga papamation lang gyud sa magwawali sa PBCM. Kung naa pa mo, apin mo ani, wa naman mo. Naa naman mo sa PADM, di kinahanglan nga ang mga tao among padon ang inyong pagka-PADM aron mao nay dili dawaton nila. Kini ang PBCM nga giingon ni Master nga mo'y pamation. Di gikontra na ninos Master. Di mo mauwaw ana. Niyo, patalingugan na to. Ang tanan nga nakaila sa tingog ni Master. Tingog ba ni Eric Camos? Ni
Deber Resaba ni Ronnie Mangalos o ni Reverend Charlie Uinyo o kinsa pang mga magwali dili tingog ni Master Niato patalingugan. Sunod na wala lain ko namuyag-yag sa kinatibok ang sunasot ang rally lang sa BBCM ang tao maminaw at ang tagadasdaton kayang tagwali gawin mo ang dobiya at wala magwali ang BBCM wala pataka wala unsa para ikasumbong kayang tagwali wala ito pwede ito ha ang BBCM gagaitad sa mga libro na dokumentado kaya hindi manuhali ang BBCM ibasdatan na lang na magyaw-yaw-yaw ka na wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa buong kapalibutan bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta inyong kuminawan ang atong lagi karon sa break science o break Sa una nga napay radio station sa DXIM, government station, ug ang DXIO na aman gapon, ug ang DXKO. Mao man na ingos master nga pamatian na kanang DXKO mga magwali sa PBCM pad MDI. Aber Kaya ang walis PBCM mo na muyag-yag sa kamatuuran. Sa ato pa kung dunay muwali ng dili na PBCM, dili na pag yag-yag sa kamatuuran, yag-yag na sa kabakakan. Busa igalang Efren Anino hindi wala mi magdugang. Kay ngano nasayod mi nga kung unsay nakasulat sa Biblia dili ginadugangan. Kung niabot man ta sa Espiritu Santo, plano sa Dios nga muanha gid ta niya na. Nahain nga nahibaw ta nga dili gid dugangan ang nakasulat sa Biblia, Brad Eric. Dinhi rin atong basahon dinhi sa Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Matinaw higalang Efren Anino Hilde. Bisan unsa dang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Nagdugang ba mi pag magingog mawala ang wali nga Hiuba, nagdugang mi. Nabasa pag-ingog mawala ang wali nga Kristo, nagdugang mi. Wala. Pag-ingon nga ang puli nga wali Espiritu Santo, nagdugang mi. Wala. O kung sabton mga dugang, nag-add-on pa di ang Diyos og ikatulong panahon nga naata mga lagad sa Espiritu Santo, di na kami nagdugang o ignom na nagdugang. Diyos na mo nagdugang niya na, kasi siya may nagpasabot nga doon ay pagpangalagad na diya sa Espiritu Santo nga dapit. Pero katong dugang, bradon, mao man ang gitawag og wala bay basihanan. Ba lang gikuha mo ng dugang. Nahin pa nga nasayot nga dili pagadugangan. Bisan sa daang tugon lang yapon, Bradiver, hain pang dugang paya. Okay, ni Adin Hirebs, din higapon sa Deuteronomio, Kapitulo 4, versikulo 2. Ingon niini ang nakapahayag, dili kamo magadugang sa pulo nga akong gisugo kaninyo, ni pagkunhuran ninyo kini. Bisag diha lang takutom no, klaro. Dili ka mo magdugang sa pulo nga akong gisugo kaninyo, ni pagakunhuran ninyo kini. Muna sa imong pangutana, igalang Efren Anino Gilde nga ang pangutana nako kini bang religion ninyo o reliyon naaba mo sa pagdugang o pagkunhod nini pagkulang lugar wala pangdugang na sayta nga nakasulat na sa mga basahon sa propeta ang gisugo sa Dios nga di gyud pagadugangan ang iyang mga pamahayag bradron. Ano ang reference sa Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 akong bagabasahon gingon. Mao kini ang gingon ni Hiuba, tindog sa sawang sa balay ni Hiuba, og sumulti ka sa tanang mga siyudad sa Huda, nga nanganhi aron sa pagampu sulod sa balay ni Hiuba. Ang tanang mga pulo nga gisugo ko kanimo nga isulti kanila, muna instruction sa Dios, ayaw pagkuhai bisan usa ka pulong. Sa una pang panahon higalang Efren Anino Hilde ginsaksyonan sa Dios sa Jeremias nga ang tanang mapuno nga gisugo ko kanimo. Basta katawhan ta sa Dios nga isulti kanila ayaw pagkuhae bisan usa ka pulong. Kung nagsulti man mi nga nanata sa pagpangalagad sa kapanahonan sa Espiritu Santo, pagdugang ba na wala higala. Among gipanghinaot nga nasabtan nimo og atong ipadayon ang mga pagpahayag sa imong gikinahanglan pagpangutana alang sa ikatagbaw usab dili lamang kanimo kundi
sa uban pang nanginhanglan og kaluwasan. Hangtod diha nga among ikalagad kaniyo ug kini ang inyong alagad, Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister, uban sa among magtutulo Divine Master Tomas Dini Senior, ug sa ngalan usab sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Eric Camos. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.